Kini bang tawo nga butbuton? Mutuo mo ana, guys, nga kung butbuton ang tawo, naa pud sila'y butbut. Unsay pormang butbut, guys? Di ba? Ang tao daw nga butbuton, naa daw na sila'y butbut. Nya dili ba imayo ang mamutbot? Kanang sira bag tinuplok ba? Siyang kinabuhi. Nya, gatuo gud ka kung gikimat gikahimut ana sa Dios ang sige pamutbot. Na. Ganahan ka kung nakay butbot. Na hala sig pamutbot. Ayaw gug sige, ayaw gug pamutbot. Magtinarong kag istorya, barag bahalag maulaw ka. Na tinud ko na, tinud ko na, guys, kakana daw anak ko nung sige pamutbot. Na daw na butbot. No, ganahan kag kanang imong butbot mo bitay na na maabot sa yuta. Ganahan kag kanang imong butbot. Inig na ka lakaw nimo maguyod na siyuta. Sige, pamutbot. Na. Gatuo kag maayo na. Bitaw atubangan sa Ginoo, di gud maayo na sig pamutbot. Sige tinutlok, sige pamakak, dili gud na maayo. Na kung tinuod na kay butbot, no, kada bakak nimo magkataas.